Kining mausugilanon sa inyo Santo Niño gikan ni sa atong viewer na magpatago lasangan nga unad. Nahitabo ni karon lang yung tuiga. Siguro usa o duha ka adlaw una magsinulog 2026. Nahimo na akong parte sa akong kinabuhi ang pagpakaon og stray dogs og stray cats. Ya dili ko mag-document sa akong pagpakaon na off-cam. Di ko magdokumento kay nagtuo ko nga ang tinuod nga pagtabang dapat way makakita o makahibaw o dapat ikaw ra ug ang langit ang nakahibalo. Puwira lang sa mga nakakita sa imong kinasingkasing nga buhat. Magpalit ko pagkaon para sa ako mga anak sa gawas. Sumunod tawag sa mga iro ug iring na stray, mga anak niya sa gawas. Maluoy ko magtanaw nga mag-apong intaw sa mga mangaon niya luoy kaayo kay dili man hatagan bugawon pagani. Sa diya nagbayad nako sa kong gipalit nga pagkaon para sa mga iro ug iring. Naay kalit kaayong nadunggan akong hilak sa iro. Paglingi nako nakuyawan ko basig usan nila naligsan og namatay. Di na siya makatungkod siya tiil, nagtakiam na ang iro. Nangutan ako sa mga nakakita na nas maganda og motorsiklo, nakusog kay ang dagan. Diha nakita na ako ang iro, murag na trauma itaon siya, nakahibaw. Kung nakahibaw ko nga usa siya sa akong tawgong anak sa gawas. Ya di siya magpaduol, kay gisakitan man siya stiil, kay kung tiwasan ba siya, di palayo siya. Pero ako siyang gisundan. Sa tago nga lugar, akong gisusi ang iyang biang. Naabdan ako siya nga naghigda. Iyang gitilapan in taon ang iyang bunog sa iyang tiil sa luyo na mao'y naligsan. Pagtanaw na ko ni burot yun ang iyang tiil sa luyo. Doon ay marka sa ligid sa motor. Wala na ako siya sa muka kay sakit pa man ang iyang gipamati. Ako lang siya gibinlan og pagkaon o niuli na ko sa balay. Nakahila ko sa paghitabo kay sakit huna-hunaon, way makaatiman niya. But how I wish I could. Pero ako na lang gihilak ni Senior Santo Niño ang kahimtang niya nga unta dili siya mabaldado. Duha ka adlaw human adto, human akong tukar o sa kusan kasinger sa banda, di ako na siya tukar sa bar atol sa Sinulog. Singer siya og rock band din sa Subo. Nisuway ko paghapit sa lugar nga gihigdaan sa iro. Nabalaka ko kay wa dito ang iro. Sa diyan ipadayon ko sa pagpangita, ako nakita na ko sa kairo ko parehong kulor atong iro nga naligsan. Ug naglakaw nga bro, wa siya maunsa, wa na siya magtakiang. Pero nakaingon ko basig lain to nga iro. Busa nangita ko laing higayon nga nangita na sad ko sa iro pagkasunod adlaw. Sa wa pa ni nako iswat kining akong kasinatian, duha ka oras gyud akong gikompirmar nga siya gyud ang iro nga naligsan. Dako kayo akong kalipay nga nakalakaw na ang iro. Dako na akong pasalamat sa Dios Amahan ug siyang balaang anak ang batang Jesus, si Senior Santo Niño. Sa kalipay nako, ako siyang gipakaon og maayo ug diha natapos ang akong tampo.